mga kabayers, mga suki. Nananing ko ano, Red Horse. Ay, ba ako kabayers? Yandaman na ginila og kuan kay musayaw ko no sila mga kabayers, mga suki. Maguna ni ka violet. Ito na dira ba kabalo? Tulogi ka mo Red Horse. Bukan ay kita na sa vlog. Gawas gini ang ilahang tinaguan nga sayaw nga gilmutan na dugay ng panahon. Karon nagkita lagi si kabayers ug ang suki. Nag-abot lagi sila. Maulot. Thank you kabayers. Thank you kabayers. Buyers ang mungkot. Nalila sila botilya sa 60 pero ang Red Horse hapit mag 400, 300 kape na. Ang ilang halin sa 60 pesos. Pesos na lang mag 400. Oh, sus, ginoo ko mao na. Sa botilya no sa sintara. Pero okay ra kay Domingo maron. Way problema kay lingaw-lingaw man basta Domingo. Di ako hinoy na sintara. Okay ra kinaman ko. Naman si Mahal. Naman si Mahal kinabuhi. Hi daw, hi. Nihay na nga mong suki oh. Kini Manayo meron kabayers. Kini naka-blow last to nga mo ni pinakahay sa botilya daghan kayo. Suki ka pula mo ni. Ako moy ga palit adto. Dili dai yang bana ko na mo kuan. Pira. Malipay man ta daghang botilya kay para makapalit og bugas ka bayar. Suki. Okay na, sige na kay magsayaw na kulo si Bradex og si Kwan. Okay na. Okay. Balik lang na karon tataon kay naghitir pa sila. Ay na. Ay mama. Ay mama. Nilakaw yung mama? Na, siguro dia. Saan si Pino? Tuloy mamo, no? Alala nagkakuha na. Ako nung sila kay gablan sila. Na si Ruda oy ba. Saan ni mo? No? Hey! Ay, dirty ni mo. Iputan sa sako ba kay para mosayaw. Oo, iputan sa sako. Ang sayaw na. Para natin makuha nga kuan ba? Ha? Ay, kasi imo may ipon sa Facebook ako eh. Dili ay. Hindi na magkitaw ni mga recap ako. Dili sa Facebook, sa notebook ra ato ibutang. Ay, sa puso yun. Sayaw na daw mo. Yeah! Ikaw ba? Ako'y magkaisayaw basta ni pa magkasugod-god. Ganda man na ni Hindi kuminom to nino. Mrs. Suki. Para ikaw kainom kay Juan. Amin sudah. Isa lang ba? Ay, pusa. Ay, sayaw man ba? Matulog sayaw, oy! Sayaw mo na! La. Oy! Day, sayaw na day! Ay, tago. Ada nabi. Ay, sige. Agwapo anak. Ang nagdaspan kay namin sako. Oh, daspan. Pagmahin niya ha? Ay, oo, oy! Isa lang ka budot ba budot. Kay para nami panghambog sa namo ba. Nasa may panghambog sa namo nga naay may mosayaw diri sa Kibaga. Kana ra silang tulo. Gini si ano? Dai sa boy, baris oy. Lo may mosayaw ris madam mo. Kami tabayang video man ay adto. Kami tabayang perte na mo sayaw na ana. Ay, Ginoo. Da tuara.
Biraha sa ba, biraha. Eh, mali ba? Tao mo ni video ba eh? Nakabito! Hello! Ay, sino pa? May kem sayaw to. May kong sayang ulos na. Pakanta pa ng Naguba mo microphone na eh. Tawag ako, nawasan ako. Nawasan na siya. Sayaw na to, natumban ng iro. Pasyat ta sa. Ipasyat siya na siya. Hindi ko naligo. Oh. Maing ba? Maing ba? Nambada. Tapos sinubi. Ano, sinubi? Imo na yung kuhan day. Tapos eh. Iyaw ng bana, sayaw mo to yung bana. Ang pakitan din. Sayaw to. Hello, hangos ko na siya. Kabayers. Okay na, thank you. Kabayers. Kakagay, kabayers. Ay, agad. Gani lagi dalhan sa kumagdukol sa kabuok. Lagi ka ko ba madukol ngantaw ta. Boy, ay di pusa. Si mahal si kinabuhi ni siyat siya o gridors. Basig manawag na po na siya sa kuwaon niya. Dako kay na og kanang kuan ba dako kay na og Oh. bayro na anang kanduay na pang red horse Oh, dako kayang kuha nila sponsor. kuan na vlog ba na og pila ka bang imong subscriber mo na imong kabalo pa lang mo mahimo ana naghimo na ko vlog. Oo. Pero naka Hello mga kabayers, mga suki. Oh. Kini nag-hi karon. Na ako'y kuwaon dito sa ubos. Botilya. Oh, na iya mga lata, botilya plastic, o mga unsa. plastic lata o. mga apil silhig mga Oh. palwa kana Schedulean pa namo kung unsang adlaw siya magpakuha sa iyang mga jang. Oh. Kay paborito ka na ako basta ang nana kay makapalit ba bugas sultan paghapon. mo na Kay magpuyo ay tagbalay wa agite makaon gid. mo yun Sama karon no. Kabayers. Naning kamo tag video kay para musiat gid siya maayo. Ah, musiat na ron. Asyat. Ah. kadugay bangag ihaw nako Oh. Katong kunan. Makainom jud ko. Okay, start now. pakyaw pakyaw na lang Sa kakis ka rin. papay logi nya sa dawan 300 ra nya Unsay pakyaw no ba? Oh, ano ba? ang resulta usa Ikaw sa Brad, musayaw sa ka Brad. Oh, Ah, ay. musayaw taron. Kanta ako, joki akong kanta. Ah, video kay gid mong gusto. Joki akong hilig. Alam pagaw-pagaw. Pero Ano pa kung pagaw? pero musayaw gid ka. Adi ay kong sayaw. Kung hangga't nga kung sayaw, sayaw ka. Adi ay kong hilig sayaw. Ah, di sayaw lang ba para natay kon ba? Ana ba? Oo. Oo. Ah, masugutan na yang digdawat ka sa baso, dire ka mo inaw. Oo. Man, may kam sayaw di ay. Lupigon patutunin mo si kuan. Dikoy. Oh. Ay mo sayaw dikoy. Eh, Humok tuglawas. opay bawis kuros oy. Oh. Humok ay Oh. tuglawas dikoy. Ya. Oh, lagi oh. Kita ang ina. Atoy patukar ha. Oh. Sana ba? Partaro nga ba? Okay na. Taro nga oh. Oh, ta, hamiri ta kay patukar ta kay manayaw eh. Ayo pun na. Siguro tayo. Oo, kuwari. Oh. ako kamu duha diri ilalom Ama ka? Agyo, ama. oh ato ning kuan Agyo pagali eh. Dalam kecil ba? ay simbahan sa kalangitan aw sus ka kuyaw mo urban ng tamaak nga iro Adi mag. Uy. Ano ka ba? Sa man kaing, si maka video. Maklaro mi nga pala hubog. oh apil ang nagvideo Lain na mong kuan ani, madot.